matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pitsa 19 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa atong mabalita, katapos ang adlaw sa registration alang sa barangay ug iski eleksyon gidagsa sa Robinson's Place. Pulis nga nagluwas sa usa ka bata nga natukan, giatagan og pasidungog sa LGU Iligan. Presyo sa transmission rate sa kuryente mikunhod karong bulan sa Mayo. Sa kauluhan, 50-50 ang assessment ni Atty. Samson Tan sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Independent senators mikuyog na sa minority bloc. Kampo ni Vice President Sara Duterte gisiguro nga pagsunod sa writ of summons gikan sa impeachment court. Balita sa gawa sa nasod, kanhi Prime Minister sa Thailand gitugutan nga makagawas pinaagi sa parol. Balita sa kinabuhing Kristohanon, retired pastor sa Northern Ireland gipreso human nagsangyaw may tungod sa John 3:16 duol sa Tambalanan. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakpayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gidagsa kagapong adlaw sa Robinson's Place ang katapusang adlaw sa registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan election karong Nobyembre 2. Sumala pa sa Commission on Elections, opisyal nga nanirado ang pagparehistro kagapong adlaw ug wala nay mahitabong extension alang sa publiko tungod sa deadline. Taas ang linya sa mga tao nga nag-apa sa oras, hinungdan nga nanawagan ang Comelec sa paghuman sa proseso aron makabutar sa umaabot nga piniliay. Gihatangan og pasidungog sa kagamhanang lokal sa Iligan ang usa ka pulis human sa iyahang bayanihong buhat sa pagluwas sa kinabuhi sa usa ka bata nga natukan niadtong niaging semana atol sa seremony. Sa atol sa flag ceremony kagahapon, gidawat ni Patrolman James Michael Tives gikan sa Iligan City Police Office Station 2 ang buotang Iliganon Public Service Award. Base sa report, nahitabo ang insidente ni atong Mayo 13 sa may alauna sa kadlawon samtang nagulat sa ambulansya na matikdan ni Patrol Tives ang usa ka bata nga nalisda na sa pagginawa tungod sa pagkatukan tungod sa iyaang pagbansay sa basic life support. Daling milihok ang maong pulis sa pinagi sa pag-perform og abdominal thrust og back blows ngadto sa bata pinaagi sa maong aksyon. Malampusong natangtang ang nibara sa tutunlan sa bata og nahibalik ang normal niini nga pagginawa. Ang maong pasidungog nagsilbing pag-ila sa kaisog og aptik nga pagtubag ni Patrolman Tives sa panahon sa emerhensya. Nagpakita kini sa dedikasyon sa kapulisan dili lang sa pagpatuman sa balaod kundi lakip na sa paghatag og naliang tabang aron makaluwas og kinabuhi sa komunidad.
Mikunhod ang kinatibuk ang presyo sa transmission rate sa kuryente sumala pa sa National Grid Corporation of the Philippines. Makita kini sa balayranan sa karong Mayo ning tuiga 2026 gikan sa 1.7526 sa matag kilowatt hour niadtong Marso mahimo na lang kining 1.5983 matag kilowatt hour sa Abril. Mikunhod kini og 8.80% kini tungod sa pagpaubos sa presyo sa serbisyo sa transmission na wheeling rate nga miubos og 14.16% og ancillary services rate nga miubos sa 5.02%. Sumala pa sa NGCP anaa lamang sa 60 centavos sa matag kilowatt hour ang ilaang gikuha isip bayad sa ilaang serbisyo. /50 ang assessment ni Attorney Samson Tan, usa ka criminal law instructor sa nga posibilidad nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte sa umaabot nga impeachment trial. Sumala pa niya ang kahimtang sa kaso sa Vice Presidente nagdepende pa sa dagan sa panghitabo. Ilabi na sa posibleng trial o sa mga negosasyon nga mahimo pa sa administrasyon. Gipunto usab niya nga ang resulta mamahimong mausab depende sa suporta nga makuha gikan sa mga senador nga mobotar sa maong kaso. Dugang panitan, posible pa nga mausab ang balanse sa pabor o supak sa impeachment sulod sa usa hangtod sa 2 ka semana. Depende sa mga development sa Senado. Busa nagpabilin nga bukas ang resulta o wala pa'y klarong dominasyon sa bisan asa nga kampo sa pagkakaron. May kuyog na usabs ang duha ka independent senator sa minority bloc ayha ang pag-convene sa Senado isip impeachment court kagabong adlaw Lunes, Mayo 18. Lakip ni mao sila si Senador Juan Miguel Zubiri o Senador JV Ejercito. Sa wala pa ang pagdeklara niya sa iya ang pagkuyog sa minority bloc, gipatinaw ni Zubiri nga iya ang pag-abstain sa nakalabay nga botohan sa liderato aron adunay gawas nung mobotar sa mga isyong mahinungdanon sa katawhan. Apan gusto niyang malakip sa Senate Minority Bloc pag-abot sa organisasyon. Gipamugos usab ni Senador JV Ejercito ang iyang independent aron mapatuman nga hapsay ang iyahang katungdanan og mga programa. Gipasalamatan usab niya si Senador Cayetano sa pagsalig og kumpiyansa ngadto kaniya sa pagtanyag nga mamahimong majority leader nga isa sa pinakagamhanang posisyon sa Senado nga gibalibaran aron magpabiling independent. Sa katapusan gipili ni Ejercito nga mahilakip sa minority bloc dihang gipangutana ni Senador kon Senate President Alan Peter Cayetano kung siya ba ang magpabiling independent o sa minority. Gawas nini kasamtangang 11 na ang miyembro sa minority bloc samtang ana sa 13 ang miyembro sa majority bloc. Sa kasamtangan si Senator Vicente Soto III ang mubarog isip minority leader samtang si Senador Joel Villanueva usab ang nagsilbing acting majority leader. Mosunod ang kampo ni Vice President Sara Duterte sa pagpagawas sa writ of summons sa Senate nga maoy nagsilbi isip impeachment court. Sumala pa kang Attorney Michael Poa ang legal counsel og tigpamaba sa Vice Presidente nga sila ang musanong sa proseso nga gigahin sa Senate Impeachment Court. Giklaro nini nga magpasaka sila og paigo nga tubag nga nahiuyon sa konstitusyon. Ilang girespeto ang kasamtangang proseso og dili na sila maghatag pa og bisan unsa mang komento. Mainumdumang gihatagan sa Senate Impeachment Court og napulo kadlaw ang Vice Presidente kung nadawat na nila ang naasoing writ of summons. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipagawas ang hinukman nga kanhi Prime Minister sa nasod sa Thailand nga si Thaksin Shinawatra
human nga nagserbisyo kini og 4 ka bulan sa iya ang usa ka tuig nga pagkapreso. Ang naasoy kanhi Prime Minister gipagawas pinagi sa parol nga gihatag sa gobyerno apan adunay kondisyon nga mosuot siya og electronic monitoring bracelet. Dugang pa sa kondisyon nga gihatag sa korte kaniya, kinahanglan usab siya nga mo-report matag adlaw sa Provision Office alang sa pagsiguro sa iya ang kondisyon. Gikalipay sa mga taga-suporta ni Sinawatra ang paghatag kaniya og parol. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka retired pastor sa Northern Ireland ang gipreso human nga nagsangyaw kini mahitungod sa John 3:16 hadol sa may tambalanan. Ang naasoy magwawali gikasuhan nga nakalapas siya sa Abortion Services Act. Ang naasoy nga magwawali kabahin sa nahimong kanhi presidente sa Association of Baptist Churches sa Northern Ireland. Nataho nga ang naasoy pagwali sa kanhi pastor gihimo kini sa adlong Domingo, diin giila nga adlaw sa panagtigom o adlaw sa pagsimba. O karon sa kaimtang sa pagmanabalat sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone mo'y makapiktar sa ubang dapit din sa Mindanao. Ang Zamboanga Peninsula, BRMM, Soc-Sargen, Davao Oriental, Davao Occidental, Visayas, ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon. Ang makasinati o manag-umon nga kalangitan, ilabi na pag-abot sa panahon sa kaponon. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan, pagpanalugdog, pagpangilat, kiniepekto sa Intertropical Convergence Zone, easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:28 ug mosapon niya sa alas 6:18 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuhat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong kaisar, Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.